Armen Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngaylig abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago nilang dughan ng malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanino ang langit. Lipay ako. Nagpawa ko. Lipay ako. Kasilag Style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Galing ako gusto magkita ang laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Maygon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Lucy, ginaingon, pamati og tumanang tambag sa ginikanan. Kay silang nahipawon sa angay na to mga anak. Kay sila, una man nato sa duyan. Mao kining nahitabos ang kinabuhi nga di na ko mahimo. Mahikalimtan. Hain ka man karon, Lucy. Hindi ako sa ilang Emma. Nagunsa ka man diha, gagabi naman kaayo. Giimbitar ko og birthday sa igsuon, ma. Pauli na. Alas 12 nas gabi Paaboton ti karon ablihan ti ka. Ay, nalang magod. Okay nga no. Ori man kumatog sa ilang M. Hoy, Lucy. Dili pa mo minyo Ayaw tugtog sa bahay sa imong uyab, kay lain kayong pamation. Pauli! Oh, ma. Sige, ma. Bye. Si mama, uy. Ano man? Di ko pa katulgon din his inyo. Paulion ko no ko. Yang sa may motod ni mo. Adi ay. Nakainom ko. Di ko magkatod ni mo kay kuyog. Masiskas siya ta simba ko. Sa? Unyang saan man ako ini, em? Nilang kutog sa amo ko. Adib ka matug sa kwarto sa kumanghod nga babae. Animal gining bayhana da. Tuka na kaayo ko. Asa naman day ni siya? Akong tawagan. Tubaga, Lucy. Wag tubagas kanahan ay. Alas 2 pasado nas kaadlawon. Ayaw kong ina nga. Tuagid siya matuog sa bahay sa iyang uyab. Pakauwaw lang. Bang, sa mga diha, ako na suka kini ko katog, kung dunay hayag, suwawan ko. Tabunin ang imong mata sa habol pang. Nagpaabot pa ko sa atong anak. Wa pa mauli. Oh, kaya Bless Lucy. Hain, mang. Pamin ako, ma. Naunsa man ka. Oo, man. Kinangsa man day ko. Nganong dito ka man kuno natuog sa ilang M? Oo, manggoy makatod na ako, ma. Kay nakainom si Em. Madisgrasya unya mi sa motor. May nahitabo ninyo. Unsay? Gihilabtan ang imong pagkababay ni M. Kalain sa mga huna-huna, ma. Uy, what taon ko? Pagsultis tinuod halos eh. What jud, ma, promise. Dito ka natuog og hubog si M. Unya nagtupad mo. Sigurado gyud ka nga wa ka hilabte. Wa lagi taon, ma. Uy, promise pa, oh. Dito ko gipakatog sa papa ni Em sa kwarto siya ingsuon nga babay. Sige na, mahal, kay maligo na ko. Mutrabaho na ko. Ma, may isulti ko ninyo ni Papa. Naabot na si Papa? Wa pa. Unsa man day na, Lucy?
Unya na lang uy, inigabot ni Papa, ma. Ngano man good. Bahin sa unsa man ang imong pakigsultihan namo ni Papa nimo. Salamat. Miabot na si Papa. Amin ako pa. Sa iyo ka man lang yung nauli, Lucy, ha? Half day ramiron kay naay meeting ang among manager. Managerial meeting. Oo ba? Mahal, gutom na ko. Nakaluto ka na? Ay, nagdakog pagkaon pa. Wa na lang na ako paluto as mama. Kung ba mga na ta, kay gutom na kayo, mukaon ako. Dungan lang tagod kay may pakigsultihan ko ninyo ni mama. Niya na. Humana itong kaon, Lucy. Oh, sige. Sige pa. Minyo! Minyo! Oh, ma. Lucy, bago pa mong nagkauyab ni Em, unya magminyo na mong duha. Pag sure mo, oy. Kipila pa taon mo katuing nagkauyog ni Em, oy. Mga 5 kabuhan naman may nagkauyab, good Oh. pa. 5 ka buwan. Sus, Ginoo ko ni mo, Lucy. Kami si Papa ni mo, no? Hapit mo abot og 12 ka tuig ming nag-uyab. Una mi nagpakasal. Magbugno pa man gani bing duha. Unsa nakahamong duha ni Em nga 5 pa lang mo kabuan nagkauyab. Unya magminyo na mo. Ay, Ginoo ko nimo. Ginoo ko, buwan pa di. Ay, abi na kong tuig na. Pagtaro nga ng imong pagkabuhaton, ha? Ayaw, pagdali-dali, Lucy. Nagkasabot naman good ming duha. O, laki. Pero wa pa'y trabaho si Em. Oh, na may pasalig niya nga auntie niya nga to sa Amerika. Nga mo im gasto alang sa among kasal. Unya, kanang auntie ni Em, muhatag magkwarta ninyo panahon sa inyong kalisod kung may anak na mo. Sa kasal naman namo siya mo gasto ko. Tiyo mo ka na. Anak ka na. Ayaw, pagdalig minyo, anak. Asar man tao ng minyo ba? Kung kamog yun si Em ang para sa usa, o kamog yun ang magkadayon. Pamatiya nga mong gitambag ni mama ni mo, Lucy. Kami ang nabalakag, si Bakong magkabuhag rasan mo duha si Em. Pa, ma, sakto na ko sa edad. Magminyo na lagi mini Em. Asawa lagi ka, Lucy. Ubana na sa tataem. Magiputag dagang anak, ha? Pila ka dosi na imong gusto ka kihatagan ta ka. Ay, sa nang Lucina. Tulo lang, sakto na na. Ay, sige, tuloy na. Abi. Sugod ta. Sugod ta sa ilong. Wala tayo ba yung mga gidikanan nga. O pala magkasal na. Nakuha na tika. Kani, yan para mo sila mo nga magpinyo na ta. Maging positive ko. Pagkansin ako, no? Di mo mailhan? Nagtuho na ko ni mo niya at tukas laing babae makasal. Uy, sa may makabuhay. Di mo mailang nakuha na ka. Mo na kini. Kinakawa. No? Doon tayo na magmani-mani, oh. Init si Manila May nilamyan noon. Tagbaan ko ikaw, Lucy. Bis ang mani-mani. Butang lamyan, oh. Pang, ubani ko sa ospital. Sikit sa may na ospital. Si Lucy, nanganak. Utsa? Ha. May apo na ta? Hubog na sad ka? Ano maghubog? Suko ka? Suko. Pero minanin mong gibuhat da. Hubog ka kanunay. Wapa kay trabaho, mag-inom pagyud ka? Namoy buhay ka? Ha? Ha? Wa! Pero gikapoy na ko ni mo. Malan! May laki ka? Ha? May laki ka? May laki ka? Ha? Kisakpa ko ni mo. Kitapatan ko ni mo. Sige pagyaw-yaw! Bunog yung karon ba? Bunog ka! Gusto rin kag bunog, ha? Kasat ko na. Punan? Ha? Punan ba? Patya na lang ko! Okay, ganahan mo kagapat yung kap... Nadapatan ako! Suko man, ganang hubog ko!
Ay, nakuyapan si Lucy! May buntag, Noy. May buntag. Unsay ato? Nakailan man ka na ko, Noy, sa chiptanod ko. O kauban ko ang ginikanan ni Lucy, kay kuhaon na mo ang ilang anak. Naa si Lucy, Noy? Naaman. Lucy! Kanaog diha, naay mong mama o papa. Lucy, kabunog ni mo, anak. Pinapatan kang M. Ikihata siya. Oy, pre, mare. Ayaw sa mong diretso kiya, ha? Away magtiayon ni. Away magtiayon. Unya may bunog sa duha ka mata ang among anak. Ikiha ang imong bana, Lucy. Oy, mare. Wapay trabaho manggulat pa. Ay, ayong pagkabanat. Kuha imong mga besti, Lucy. Ingon man ang sa bata. Oy, ngano man, mare. Ngano? Ni anak puyo uban ninyo ang among anak. Unya, wala yun mo makapugong sa nga gitapatan si Lucy ni M. Kuhaon na mo ang among anak. Adto na siya puyo na mo. Dali na, Lucy, dali na. Pauli sa ato. Biyain na imong bana nga hingulata. Hingnan bitaw ka na mo nga magkagubot yun mo. Di malas, kaayo ka nga nakabana ka ni M.